Mabungahong kagabhion mga igsoon, magpasingot sa tanining kagabhion kay tugnaw kayo ang panahon, mabugnaw. So magpainat ta sa ugat mga igsoon. So our exercise for tonight is for chest, no? So ang uban mo ingon nga dili man inganang tinuod nga lagad sa Ginoo, wala maingani, wala sila kibaw igsoon nga pamaagi na ko ni sa pagamping pagatiman sa lawas nato ingon nga templo sa Dios, no? Dapat mag-exercise, no? Health is wealth. This is for the glory of God. Gusto lang na ako i-balance nga atong kinabuhi igsoon, dili lang ta more on spiritual but at the same time ang atong physical ato sang giampingan. Okay? So again, this push up or exercise is for chest. So mao ni atong first position niya ato ni siyang balikon igsoon og kaduha. Every position ako ni siyang balikon kaduha igsoon. Again, atong exercise karon is for chest lang, no? Kay naaman ni mga buho-buho igsoon niya. Akong gisunod ang instruction. Wala na ko ni dili na ko ni humanon ang uban ani for triceps and sa back na to. And nahuman na, no? Nya balik na punta kay kaduha man na. Kuan igsoon ako dayong gi-shout out ang naghatag nako aning hinagiban akong brad igsoon nga taga Sandingan Loon nga parihasan mi og hilig brad sa nako siya sa ako ang fraternity, and at the same time parihasan mi hilig nya alagad na pud siya sa Ginoo karon gikan sa kangit-ngit ako may gihimong instrumento ni Lord alang sa iyang kabaguhan, no? So iha kong giregaluhan og ngani, so pareha ming duha nami ngani igsoon, no? So mao to tong first position, then mao ni atong second position nya balikon na po nato ni siya og kaduha, no? Kay ngani jud ko igsoon, no? Different position ibalikon ako kaduha nya again. Dili ni ingon nga pagpasigarbo nga ingnon ta nga dakong lawas ana matsuno pagamping lang ni igsoon sa lawas kay ngano man health is wealth. Lawas ra tong puhunan, dili pwede nga puro ta pang Ginoo, puro ta wali bisan asa ta ministry wali dili wali didto pero nakalimot tag amping, nakalimot tag atiman sa atong panglawas nga maura ni atong puhunan, no? Pag-amping lang ni igsoon pag-atiman kay kuan ba ya, no? As what I have said, health is wealth unya para iwas bitaw pud mga sakit-sakit aron mo taas-taas sa datong resistensya ba kay ngani magyud no. So mao ni siya ang third position igsoon unya o makita ninyo akong porma murag akong gi open hagyang ako ang kamot na murag something ana ba kay after this akong ikulob na pud akong kamot ana igsoon, no? So again, pag-atiman lang ni igsoon, pamaagi na ko nga akong giatiman akong lawas, no? Ako ang giampingan akong lawas kay makabenepisyo raman sa taan ni igsoon og maayong panglawas, na kita niyo igsoon gikulob na pud nako, no? Okay, so again pagbalanse lang ni, no? Ingon nga nahibaluan naman ko ninyo nga usa ko kalagad sa Ginoo uban sa grasya sa Ginoo. So sige kog wali, sige kog create og mga godly videos unsa man diha. Pero ang uban, other side sa akong kinabuhi, ingani sa ko igsoon, nagamping sa ko nagatiman sa akong lawas, isip templo sa balaang espiritu. Okay? So mauna ni ikaduha na akong balik, and then manata to, tumbuho igsoon. Kuan ra go dili magyuningon nga padakuway lawas pagawas ta singot ani igsoon, no? So mao ni atong last position ang atong katunga sa atong lawas kung gibutang sa bangko igsoon, yan push up ta. Anyway, ako din fast forward na ko na igsoon kay taas kayo makuha nga time, dili man pud pwede mag push up ka nga paspason. So ang tinuod ni gihinay ni nako gid push up kay wala man ay mahitabo igsoon sa imuhang lawas kung paspason sa nimo, no? So oni siya, no? So it's my last position sa exercise na ko igsoon for chest, and again para ni sa kaymayaan sa Ginoo pag-atiman sa akong lawas igsoon. Okay? So that's all for tonight. To God be all the glory. God bless everyone.